Mas gipalapad nga pagpaabot sa mga serbisyo alang sa panglawas, edukasyon ug panginabuhian ang gitinguha sa mga bag-ong nominee sa Ako Bisaya Party List sa umaabot nga piliay. Atol sa selebrasyon sa ikanapo nga kasumaran sa Ako Bisaya niadtong Mayo 22, ilang gipahibaw nga si kanhi tuburan Mayor Daphne Arias Lagun ug kasamtangang mayor sa Konsolasyon, Joannis Joyjoy Aligado, mao ang ilang bag-ong nominees. Ang kasamtangang representante sa Ako Bisaya Party List sa Kongreso karon nga si Kongresista Sani Lagun mipadayag sa iyang plano nga mulansar isip representante sa 6th Distrito nga gilangkuban sa lungsod sa Cordova ug lungsod sa Konsolasyon. Si Daphne kinsa usa ka nursing graduate nagtinguha nga mapadayon ang gisugdan sa iyang bana, ilabi na ang mga programa sa panglawas, infrastruktura ug mga scholarships. Pangatloy na mo na kung sa manggani ang nasundan sa atong kongresista, Congressman Sani Lagun, ato pag yung palabdan o ato pag yung tabangan ang mataglungsod sa lalawigan sa Sugbo. Bisan og bag-o sa natad sa politika, malaumon nga maghatag siya og bag-ong kusog ug dasig sa maong grupo. Si Aligado nga usa ka doktor ug magtutudlo sa wala pa siya mahimong mayor sa Konsolasyon, matud niya magtutok usab ang iyang programa sa panglawas, edukasyon ug ang pagpadayon sa livelihood assistance program ngadto sa mga kalungsuran. Isip usa ka mananambal, masaligon kayo ako nga makapatuman og mga programa ug makapanday og mga balaodlon nga adunay kalabutan sa maayong panglawas. Dugang paniini, ako usab mupadayon sa nasugdan ni Kong Sani Lagun ug Ako Bisaya Party List sa pagpanghatag og kahigayunan sa atong mga kaigsuonan diha sa disente nga trabaho ug panginabuhian nga tuod man naghatag og kausaban sa mga kinabuhi. Gihandong ko usab ang pagtabang sa mga tinunan nga makalampos gayud sa ilang pag-eskwela ug sa ilang pagkabot sa ilang mga pangandoy. Ang pagkabisaya dili lamang diha sa atong pinulungan o sa atong lugar na tawhan o puloy-anan. Apan ang pagkabisaya anaa sa atong panghunahuna, kinaiya, pamatasan, labaw sa tanan ug ang pinakamayinungdanon mao ang pagkabisaya anaa sa matag pitik sa atong kasing-kasing. Matod ni Congressman Sani Lagun, ilang gitinguha kauban sa One Cebu Party nga makakuha og tulo ka pwesto sa Kongreso. As you know, ang political career nako ay Odisto da Garcia, ay Ode Malat. From the start, sila jud ang nagsuporta sa ako nga political career. So, I think it's time to pay back. Maibalik na ko ang ako nga kanang utang nga kabubuton sa mga Garcia. Sila ang ako nga kumbaga sila ang akong mura o godfather pag-abot sa politika, the Garcia family, especially si Gob Gwen. Sa maong adlaw, si Sani ug Daphne nanumpa usab sa atubangan ni Gobernador Gwen Garcia isip bag-ong miyembro sa One Cebu Party. Uban sa report ni Paula Mendoza, John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.